So karon guys kay naman si challenge ron kini gahe kay ko na siya. Oh gahe rin kay kung fu kuno kung kulbo kuno ni sa kulbo ba kung fu kalbo. Gahe man kuno siya kay may musika niya gahe kamo tanawan niya guys oh. Oh guys. Watch and learn. Watch me learn. Gahe kay kamot guys. Ha? Tabang. Napodpod. Tarong. Na. Awan ni guys. Gahe ni guys. Usko na pod. Pod. Ano yan? Ako ni gudi. Nah, gayo. Ya, okay rin daw rin. Mas kini deserve din niya. Kaya nato yung unahon. Balik guys. Kungpo ni siya, manay kungpo na mo dire. Oh, gahe kini ko oh. Banto kayo. Guys, balik no. I am a boy strong. So kani guys, gahe juga ni. Bantu ini. Oh, balik na gini, kamu tuh niya. Salto. Oh, buat kita balik. Kani dapat pekas kuno guys. Kani. Oh, dia guys. Watch this. Masih kego. Strike one. Strike to. Nalabay. Sa korang gahe kam daw siya kani kawayan. Tiil apod. Kay malaman tong kuan. Are. Kare oh. Bikon kene kawayan. Kung mo siya. Ingon siya nga i-content daw dire. Ano siya gitaw? Kung Sige. Straight. Sol. Tarong niya. Mana ikaw po nga. Diwe. Oh guys. Okay ba ka? Okay kayo. Oh, balik guys. Oh, muli siya ito. Oh, bekas na po ito, no? Balik mana daan? Kamatay po na yung bigas. Pare. So
Pero, mo rin na pinagkagaya, gilokot ang ginako na eh. Gidoble. Oh, gidoble ka na oh. Ano na to? Watch and learn. Ano yung now? Wala kay ko na sigot pa. Na ako na isigot. Balik. Sigot ba? Ito mo yung naon dito. Ito ba yung naon og para makakita sila ulit kung naon bumpong juga. Oh, okay. Wala nga to ko. Tigas balik. Bumpong pasol. Ago! Okay ba? Okay na ito po. Okay na. Ano yung bala to? Mas bala to? Mas bala ko na guys. Oh guys. Yeah! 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 Three strike. Oh, dengan tumbok na guys oh. Tawa. Tumbok ko guys. Kodlo kay mani na ako. Selain ako natin mga tanda po sa bukbok na to niya. Bukbok. Kumpo lagi rin siya. Pangan guys. Inani ko Gano ka niya? Balas di siya, balas ha, balas. Baliha na. Baliha. Oh. Balas di siya, balas. Balas solo na, balas. Oh. Muli kita si kumpo dari sa ronda. Naani siya yung mga tingga sa ilalim. Ang puting ilaw. Awa guys ha. Usa na kalimpo na yung lawas. Taliko dito, taliko. Oh, astikig, liko niyo ba? Oh. Okay. Lubot, tuwan. Dari sa kuno, kaya di siya sa lubot lagi. Oh, kaya lagi kini awa, bukro ko sa dito isa. Na. Oh, buto. Kawa. Kawa. Okay pa na? Okay pa daw? Okay kayo. Okay pa na kayo, lubot. Oh. Awag lubot yan. Masulo na yung labot. Ayun mo, masulo na yung mga idol. O patulong mo sa yung labot para mamasin. Aanin na mo na ako. Masulo na Ang bahalan mo na yung lubot mo, di mo na. Wala na. Basin magka-utot na yun. Buyan! Ay! Ito nawa? Oh? Okay pa? Good? Kayo. Okay kayo, mukmuk na po, tanawa. Buwan ka! Okay. Matik na yan. No. Oh. Oh guys, oh, matik. Di ko kiniglawas oh. Oh.